Panalangin alang sa paglaom. Amahan, ako naghangyo kanimo nga unta, hayagan mo ang akong salabutan ug ang tibuok kong kinabuhi karong tumora. Kay kinahanglan ko ang imong lamdam aron di ako mawala sa dalan nga imong giandam alang kanako. Gikinahanglan ko usab ang imong kahayag isip simbolo sa paglaom sa akong kinabuhi. Ginoo, aga ka ako aron mahaw-as gikan niining kalisdanan. Hatagi og kalinaw ang akong hunahuna ug kasing-kasing. Palihog lig-una ako atubangan sa mga pagsulay ug mga hagit ning kinabuhi. Labaw sa tanan, ayaw ako itugyan sa mga panulay. Kupti ako amahan sa tanang panahon, magpasakop ako kanimo hangtod sa kahangturan. Tabangi ako nga makalingkawas na ining kangit-ngit nga akong nasinati karon. Palihog lamdagi ako Ginoo, aron kanunay kong matultulan ang imong dalan. Tabangi usab ako sa tanang kong gimbuhaton, aron mabuhat ko ang buot mong ipabuhat kanako. Tugyani ako sa imong Espiritu Santo, aron mag-aga ka nako ngadto sa imong kadaugan. Mahimayaon ka, Amahan. Sa tanang higayon, ako mapasalamaton tungod sa tanang grasyang nadawat, hilabi na ning kinabuhi, ug sa kinabuhi usab sa tanang kong gimahal, ug sa mga nagmahal usab kanako. Akong gihangyo nga bendisyonan usab sila Ginoo. Luwas sa usab ang uban nga nagpabilin pa sa kangit-ngit. Ayuha ang mga nagmasakiton. Sudo nga Ginoo, ang imong mga anak nga nagtawag kanini. Hinaot nga dunggon mo kining maong pag-ampo. Amen.